Mayong buntag mga igsoon, sa dili pa nato sugdan ang atong trabaho, problema ug mga responsibilidad karong adlaw, adunay usa ka butang nga dili angay nato kalimtan, ang Dios. Kay sa Salmo 5:3 nagaingon, sa buntag o Ginoo, madungog mo ang akong tingog. Usahay, pagkahigmatan nato, cellphone dayon, social media dayon, problema dayon, pero nganong dili nato sulayan nga magampo una bago ang cellphone. Bisan simple lang ang pagampo sama nini. Dios Amahan, salamat karong adlaw. Giyahi ako karon. Amen. Wala ta nahibalo sa unsay atong maatubang karong adlaw. Pero makasugod kita sa adunay pagtuo ug paglaom. Ayaw sugdi nga ikaw ra isa. Sugdi kini uban sa Dios. Maayong adlaw kanimo amping kanunay.